The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God to those who believe in his name." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. 2 Corinthians 8:9. For ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, that ye through his poverty might be rich. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kaugalingon, aron kita maandam sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kaya kung dili nato kini isugid, kini atong mga salang nabuhat ning adlaw, din mahimo lamang kining babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Ug ang bala ang Espiritu Santo nga mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran, dili siya maka-function sa iyang papel, inunta his role as the mentor, as the teacher of truth, tungod niya ng nagababag nga unsa mga sala. So, let us now use the first John 1:9 principle na nagaingon sa English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, for you unbeliever, the issue you're facing is by using your free will. Gamita ka ng imong kabubuton sa paghimo sa labing manungdanong desisyon nga imong mabuhat sa tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas, busa. Sa hilom, magandam tas tong kaugalingon, let us pray. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo. Buhi pa kami sa among lawas, kini timailhan nga imong plano nagalihok pa sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa imong pagdala kanamo nining dapita, aron sa makausap pa, makapadayon kami sa among pagtuon, pagtuo, paggamit nining imong kamatuoran alang sa among pagkinabuhi nga imong mga anak. Dili kami execute your protocol plan unless nasibo kami diha sa imong kabuoton, busa among tun-an ang dugang pangkamaturan aron sa ingon niya na amo kini maggamit sa among pagkinabuhi
nga Kristohanon. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers sa Vic Malbido Evangelistic Ministry. This is our Bible study that we conduct every day. Nga adlaw-adlaw man tungod kay sunod lamang kita sa mando sa Dios. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. By the way, karong adlaw, aniyan sa kita'y bago nga tunanan. We have a new title of our study, and this is very important for believers to learn. And it is entitled now, How to Find True Peace in Life. Okay? Unsaon nato pagkakaplag sa matuod nga kalinaw sa kinabuhi. This is really a very interesting subject. Kung ikaw interesado, then you are welcome. So kaninyong mga igsoon dihan ni Kristo, our fellow believers, let us now concentrate o nahibaw ka na sa mga laka nga atong pagkasundon aron sa ingon niya na ang atong pagtuon sa pulong sa Diyos mabungahon. And just a review na there are steps that we have to make in order to accomplish our goal to make this Bible study worthwhile. Okay? First, we must have humility. Maintain that grace orientation nga doktrina. That's a doctrine. Have humility. Pagmatunog usa ka bukas nga pangunahuna, an open mind. Kaya kung sirado ka na imong pangunahuna, ang Espiritu Santo dili makatudlo kanimo iyang kamaturan. So have an open mind, and then focus, concentrate on the message, not necessarily on the messenger. O niya, ibilin ang tanan ni mo mga tawhanong mga pangunahuna, mga suliran, mga gumunhap, mga pagsulay, nga muhasol sa imong kinabuhi. Leave them. All leave them outside. Now, sa diha nga ikaw makasunod, nining maong mga lakang, these steps that we mention, God the Holy Spirit will take control of our mind. Okay? So, just a reminder. Okay, how to find true kanang peace in life. True peace. Okay. Una sa tanan. As a review gyapon. Okay? Doon na tayo pag hinumdum, pag subli, pag recall sa mga doktrina nga ato nang gipang tunan. Una sa tanan, kitang mga katawhan, all members of the human race, as we already learned, are under the curse of God's judgment, gumikan sa formula nga mitungha na human malaglag ang atong mga ginikanan ni si Adan ug si Eva. Okay? Nasayo naman ta sa istorya nini nga ano silang nalaglag, gumikan sa ilang pagsupil sa mando sa Dios. Misupil sila sa kabubuton sa Dios. Pinaagi sa kaon nila sa bunga sa kahoy sa pag-ila sa mayog dautan. The tree of the knowledge of good and evil. So, dito nalaglag sila o kita mga kaliwat Manila nalaglag usab kita. Ambot pasabot na panunod na to ang ilang nabuhat nga sala nga panulundon. Gitawag mo na natong sala nga panulundon. Kaya tumang na panunod.
So, dili kita makaiskapo kay mao man kini ang kamatuoran. Nga kamatuoran o tinuod nga kahimtang sa tao nga kanang we belong to the fallen race. So the formula that stands is this: Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. And we already know that spiritual death means hingpit nga pagka himulag sa tao gikan sa Dios. Hingpit, total separation. Gumikan itong kahimtang o kahimtang nato. Tanang tao nga mahimugso ni kalibutan na paminaw. Tanang tao, why exempted? Ang tanan nga mahimugso ni kalibutan gi-declare nga patay spiritual. Spiritually dead. Although, buhi physical. Sa ning kalibutan na pila ka bilyon nga mga katawhan nga nagsuroy-suroy, kanang lakaw-lakaw, nagkinabuhi nining kalibutan na buhi physical. Buhi. Askil gani ang ilang panglawas. Apan patay spiritually. But pasabot, totally separated from God. So, unsa may kanang solusyon. Ang Dios mugna siya og solusyon. Sa diha nga mo himo gani og umumugna ang Dios og usa ka butang, kanang butang nga sigurado o garantisado gyud. Hingpit man. Kay only a perfect person can produce a perfect plan. And since God is perfect, His plan is perfect. Ang iyang plano sa atong kinabuhi, hingpit gyud. So mao na nga sa diha nga kita mo pa uyon, mo pa sibo, mo pa kanang we believe on His word, okay? Kung atong barugano, atong dawaton, atong kanang we embrace that truth sa atong kinabuhi, then natunong na ta, nasibo na ta sa iyang kabubuton. O mao kadto nga ang Dios nagamugna siya og protocol nga plano. So we call it the protocol plan of God. O kining protocol plan of God nabahin kinis tulo. Ang una niini kaluwasan, mga buhat 16:31. Ikaduha, ang magtutuo dinhi sa panahon, believer in time. Ug mao nga siya gimanduan sa 2 Peter 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. O ang process ni nasayod ka na mao ang atong pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Na mo ni atong ginabuhat adlaw-adlaw. And then human nga matapos na atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, when our life is over, then we now go to phase 3 sa protocol plan of God, which is believer in eternity. O magauban kita sa Dios hangtod sa kangturan. Revelation 21:4, the Lord shall wipe away all tears from their eyes. There will be no more crying, no more tears, no more suffering, no more death, because the old things are passed away. So, timan nila, Revelation 21:4. Now, of course, kining protocol nga plano sa Dios gi-describe nato kini nga a right thing done in a right way is right. Mora na. Apan, timan ni, a right thing done in a wrong way is wrong. A wrong thing done in a right way is wrong. A wrong thing done in a wrong way, labaw na nga wrong, right? It is only a right thing done in a right way. And besides, kining protocol nga plano sa Dios is furthermore described as a problem identifier, problem anticipator, problem preventer, and problem solver. Identifier.
kanang ila ka ma-identify nimo nga naay suliran. Sunod, maka-anticipate ka, masayran nimong daan. You can anticipate nga naay suliran. Kung ikatulo, nga kini imong mapakgang. You can prevent kining maong suliran. O ang ikaupat, nga kining protocol nga plano sa Dios is a problem solver. Nga solusyon kini sa problema. So mao na kita patunon ni ining protocol plan of God adlaw natong ginatunan. Kay mao naman ni ang atong concentration karon, because this is the time that we prepare our soul. Atong gianda mga atong kalag aron sa ingon niya na magakinabuhi kita nga malipayon, kanang hayahay, hapsay, hanoy, o unsa pa. A life, abundant life mo. Bito nag-sulti ni Ginoong Kristo. I came so thee might have life. Abundant life. So mo na nga ang mga benefits na ibaw naman ka. Review gihapon kini. The benefits of salvation. Ikaw na dugtong na, nahiusa na kang Ginoong Kristo. Pinagi sa pagbautismo kanimo sa Espiritu Santo. Nahiusa ka na niya, hangtod na ka na sa kangturan. Di na matangtang. Di matangtang pinagi mga sala, unsa, dili na. Kay dili naman isyu ang sala gani. So mada, ikaw nahiusa. Yun. Okay? Nahiusa. Okay. Ang sunod, nga ikaw, gitimbrihan ka na sa Espiritu Santo ka na, timailhan nga ikaw, gipanag-iyahan ka na sa magbubuhat ni ining universo. Okay? You are now kanang privately owned, exclusively owned by God. Mao na nga gisilyuhan ka. Unya unsa pa? Nga ikaw gisuluban, kanang isipan sa kinabuhing wala na katapusan. Eternal life is imputed to you. Sunod nga ikaw gisuluban ka na sa pagkamatarong sa Dios. Nga ang Dios kung matanaw siya kanimo, dili ka na hinukman kundi ikaw na matarong na. You are now justified. You now have the perfect righteousness of God diha kanimo. Gawas pa niya na ikaw na justified na. O ikaw nahimo ng anak sa Dios. You became a child of God, and you also you became a member of the royal family of God. Harianong panimalay sa Dios. Nahimo ka ng lungsuranon sa langit. Tagalangit ka na. Imong madawat o nadawat ang katluag siyam ka gitawag sa in English og irrevocable absolutes nga di na ka na mabakwi. Ang imongan gisuwat na dito sa libro sa kinabuhi sa karnero, the Lamb's Book of Life, never to be blotted out. Dili na gyud ka na mapanas o kanang bura. O ikaw na tao na pag-usap. John 3:3, John 3:7. O ikaw na himo na nga magtotoo pari. Okay? You are a believer priest. O you are now a Christian. Kristohanon ka na. So mo na nga kung balik-kon kining kamay nung danon ni ikaduhang bahin sa plano sa Dios nga mao ang phase 2 mandate. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. How to accomplish this? How to execute this? Answer, pinagi sa pagtuon sa pulong sa Dios, pinagi sa usa ka pastor magtutudlo nga napunan sa Espiritu Santo, who is spirit-filled, grace-oriented, who is diligent in his responsibility,
ug katungdanan niya ngadto sa Ginoo pinagi sa pagtuon ug pagtudlo sa pulong sa Dios. That is his main duty as pastor teacher. Kaya ang pastor teacher God, that's hyphenated na, dili na mabuwag ka na duha. They go in tandem. Pastor teacher. Poemen kai didaskalos. Mao man sa Grigong pulong. Now, so ang magtotoo karon nga niya sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios must prioritize God and Bible doctrine in order to make his soul grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. So, ang magtotoo God moagi man siya tulo ka mga ingnon ta stages, the 3 stages or 3 levels of spiritual growth, namely baby believer, masuso, brephos, o ikaduha adolescent believer, o ikatulo mature believer, spiritually mature. So this is the level which is otherwise called the stage of capacity. Okay? Capacity stage na kini capacity for life, for love, for blessings. Ug sa diha nga ang magtotoo nagatubo spiritually pinagi sa iyang makanunayon, malahutayon, kanang masigihon, persistent, consistent, regular spiritual momentum, ang iyang kinabuhi gradually becomes wonderful. You see? Gradually. Anam-anam ka na. That's progressive. Dili man na overnight. His life gradually becomes wonderful, meaningful, purposeful, and with definition. Nga mao ka na ang atong title karon nga atong tunan, how to find true peace in life. No, dinhi mao kini ang pagi nga we can find true peace because our life will gradually become wonderful, meaningful, purposeful, and with definition. Nanay kahulugan. Okay? In short, he becomes nga bag-ong tao, a new person. Bag-ong panghuna-huna. His life will never be the same again. Okay? O siya makasinati as he grows up spiritually. God, the Holy Spirit's enabling power. O ang Espiritu Santo naman ang magagiya kaniya, pahilong na kaniya. Nagahatag og kalig-on sa iyang pagbarog. So, the believer is constantly guided by God, the Holy Spirit, aron siya will be aware of the different operations he has to face. Like Operation PTA, he must be in the right place, at the right time, with the right attitude. And then the 10 problem-solving devices. O kani mga doktrina na gitawag og kanang doctrinal nga atong baruganan ingon nga mga Kristohano na. Okay? Doctrinal rational. Onya na pay Operation SLBA, study, learn, believe, and apply sa pulong sa Dios. O ang Operation 10 divine attributes, etc. Nasilsil na gyud ang napulo ka mga kinaiya sa Dios. O sa diha nga kita nagapadayon sa atong pagtubo ingon nga mga Kristohanon angay natong hinumduman. Nga kining atong pagtuon, by the way, particularly nini atong pagtuon sa pulong sa Dios ubos sa Vic Malbido Evangelistic Ministry. The main thrust gyud nini atong ministry mao ang pag-unstanan, pagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan o sa pagsabwag sa kamatuoran sa pulo sa Dios. So, mao na nga sa imong pagtubo diha sa
pulong sa Dios di man nga kinahanglan nga magpaubos kita sa otoridad sa pastor magtutudlo. Kay siya man ang may extant authority na siya ay otoridad. Kay siya man ang gitugyanan sa Dios niining panahon sa simbahan. Katuigan sa simbahan kita. We belong to the church age, therefore we have to follow the protocol nga giandam sa Dios kanato nga ang atong pagtuon sa pulong sa Dios dili kay tinaphaw o kanang walay kaligunan sa atong pagtuon. That's why, because God is dead serious to His Word, and so we have to be dead serious also in our following the mandates of God. Nga kining atong pagtuon sa pulong sa Dios, this is the inculcation method. Sinilsilay ba? So, na tendency nga kini atong pagtuon nagbalik-balik, subli-subli, just to refresh our mind. Of course, ang tuyo sa repetition nato mao nga aron di na gyud makalimtan ang pulong sa Dios, ang doktrina nga atong nakatunan. Di na makalimtan. Dili kay gabalik-balik ta aron imong hinumduman. No. It's the opposite. Balik-balik ta, nagsubli-subli ta, aron dili na gyud makalimtan. Sabot? So mo na nga kay kini kung pag kanang silsil, inculcation method, repetition, maybe na 40% lang imong nakatunan. The rest, nga 60% na nakalimtan. So, or tingali, nag-concentrate ka 60% diha sa ginutudlo o excuse me, o 40% mo ay mawa lang o di na ni mo hinumduman. So, repetition is very important nining atong ministry. In fact, udawat ka ba niining prinsipyo nga repetition is the best teacher. Sa gagmay pata, sa elementarya pata, o nang gabalik-balik nga itong mga maestra o mga maestro, aron sa ingon niya na di na gyud makalimtan. Mo na. So, with our method of studying God's Word, kay mo na nga, painuduman kita sa prinsipyo nga the rate of learning must exceed the rate of forgetting. Kasabot ka? Ang kapaspason sa atong pagkaton, kinahanglan mo labaw pa sa kapaspason sa atong pagkalimot. So, mo na nga, sa imo ng tanto nga pagtuon sa pulong sa adlaw-adlaw, on a daily basis, then it will come to the point nga kitang mga magtutuo nga nagapadayon, malahutayon, masigihon. Okay? Sa pagtuon sa pulong sa Dios, ang pulong sa Dios will tend to circulate now in the stream of our consciousness. Magtuyok-tuyok na kana siya sa atong panimuot. This is part already. Part and parcel na sa atong kalag. So, mo na nga, sa imong pagpadayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios, nagatubo ang imong kalag. O, this is spiritual growth nga itong gisgutan. Now, karon, abrihin ang imong Biblia karon sa Colosas 3:10. Ato naman yung tuki sa taud-taud na. Okay? Colossians 3:10. Nagaingon kini. And have put on the new man, which is renewed in knowledge after the image of him that created him. Now, kining new man, born again. Kay bago naman kang tao. O kini, of course, sa laing pag-describe nini, this is ecclesia.
Ang meaning ko sa ecclesia, this is a Greek word. Ecclesia. E-K-K-L-E-S-I-A. Ecclesia. Now, ilang gi-transliterate ngadto sa Binisaya, Iglesia. Okay? So, gikas Ecclesia, nahimo ng Iglesia. O, gani sa Espanyol, ilang gigamit kining Iglesia. Church. Now, ang buot pasabot gyud sa church is called out ones. Kanang gipang tawag, called out ones. Now, of course, mao to akong giingon nimo nga na born again ka naman tungod sa imong pag kanang tuo kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. You believed in Him as your personal Lord and Savior, then mo katong ang mga punto nga akong gipangisgutan di palang dugay kadto you're positionally united with Christ, you are imputed God's righteousness, himo ka ng balaan, anak na sa Dios, gitimrihan ka sa Espiritu Santo, ikaw na matarong na himo ka ng lungsuranon o tagalangit na all of those. They compose the things of being born again. Now, hinumdumi pod kantong atong hisgutan sa taon na pod ang tulo ka spiritual skills nga kinahanglan masilsil gid ni sa atong alimpatakan, sa atong kalag. Nga kita kinahanglan nga mapun-an sa Espiritu Santo. That's number 1. Ikaduha, spiritual skills gihapon feeling of the Holy Spirit. Ikaduha, metabolize Bible doctrine. Ug ang ikatulo, ang imong paggamit nasa napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga sulit. 10 problem-solving devices nga gi-provide sa Dios kanato. Kita gitaganan o kanang sangkapan sa Dios. Kaniya itong wapang tanan. Bisan kanis wapag kama. Tao, giandam na ni sa Dios. Kining 10 problem-solving devices nga sarang magamit nimo sa dihang ikaw na himong magtotoo. Okay? On the other hand, there are 3 arrogant skills at bangpod na self-justification, self-deception, o self-absorption. Now, di sana ito duputan pag-ayo kini. This is just a review naman pod nga ang magtutuo nanginahanglan siya og gnosis doctrine aron kini mahimo ma-transform into epinosis doctrine. Now, unsa man ning gnosis doctrine? Review gyapon niya. Gnosis doctrine means academic knowledge. Gnosis, G-N-O-S-I-S, gnosis. Kanang imong nakatunan, okay? Karon pananglitan bag-o ka pa nga naminaw ning atong pagtuon sa pulong sa Dios. Ang imong makatunan nga muso diha sa imong dunggan kay kini kung atong duha ka dunggan, okay? Ear gate kini. Ana musod, ana pinagi sa mong pagdungog sa gitudlo nga kamatuoran. Ang left lobe mo kanay tigdungog nga bahin. Apan ang right lobe mo na nay tigbuhat, doer lobe. Okay? Now, di sa tamo kana go deeper into that. This is another doctrine. So muna, a believer needs to have gnosis doctrine in order to utilize epinosis doctrine. Kaya di man na ni mo ma-transform into epinosis doctrine kung wa kay gnosis doctrine. Sabot? So muna nga, kinahanglan hinumduman usab nato nga ang atong pagtuo, kini atong pagtuo nga gigamit nato ngadto sa object. The right object is the Word of God now. Now, of course, ang atong pagtuo, atong gidirect. So, ba't na maluwas,
atong gidirect ang atong pagtuo ngadto sa manluluwas nga si Ginoong Jesucristo ra. Siya raman ang manluluwas. So we directed our faith ngadto sa the right object, which is the Lord Jesus Christ. So naluwas kita. Human ta maluwas, our faith is now changed. It has changed direction. Human naman to mo direct ngadto kang Jesucristo, itong pagdawat niya ang atong manluluwas, karon atong i-direct na karon ang atong pagtuo ngadto sa pulong sa Dios. Kasabot ka. So sa atong puntaria, I don't know, mudawat ka na yung binisaya, sa dihang ipuntariya na nato ang atong pagtuo ngadto sa pulong sa Dios. Pulong sa Dios na. Kaya humanahon ta maluwas, then ang pulong sa Dios na po ang atong puntariya sa atong pagtuo, which is the right object. So, pinagi sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, pagkaton, pagtuon niini, then kini gumikan sa atong pagpaminaw. Okay? Kaya maminaw, karon pananglitan, hisgutan niini, naminaw ka man. Kung anak ka man galing naminaw sa gitudlo nga pulong sa Dios, then mo na nga ang Roma 10:17 nagaingon nga our faith can only come by hearing the Word of God. Na, pinagi sa itong pagpaminaw sa pulong sa Dios, ana ta makakaton. Og again, akong balikon, the rate of learning must exceed the rate of forgetting. Apan, niya na po'y prinsipyong mutungha, it is all a matter of choice. Naragyan nimo. Ikaw gyud agad. Imo bang palabuon gyud ang kapaspason sa imong pagtuon, pagkaton kaysa pagkalimot. Kaya abi nimo, all of life is decision making. Say ako na pong ibalik. Ang tanan nimo mga kalihukan sa kinabuhi, gikan sa imong pagkamatngon hangtod nga muha kanin kalibutan na sige lang yung himog mga desisyon. Mao na nga all of life is decision making. Pati man kanang imong paghimog desisyon nagagikan ka na sa free will nga hinatag pod sa Dios kanimo. Sabot? Free will, kabubuton. So, kung unsay imong himuong desisyon gikan sa imong kabubuton, ikaw ra pod ang manubag. Niya ang imong desisyon gihimo. Yes, you have free will. You have freedom of choice. But with that freedom goes responsibility. Mao na nga, mutunga na ng prinsipyo nga yano kayo, pandako kayo buto. Man is a product of his own decision. Kita nimo? Kung ka na silsil ng yun na sa akong mga anak, mga akong mga apo. Huwag yun na nila, di na nila kalimtan. Silsil na yun na. It has become part and parcel of their soul. Man is a product of his decision. So muna, whatever we decide in life, it is only us, kita, nga responsable, who are accountable, responsible, and answerable to that decision. Basta? So, do you want happiness in life? Naman ang atong title ni atong hisgutan. How to find true happiness or peace in life. So muna. Then, unsay tubag? Unsaon na to pagkakaplag? Unsaon na to kanang sinati sa true peace, true happiness? Unsaon? Saturate your mind with God's Word. Look pa kanang imong pangunahuna sa pulong sa Dios. Kaya ang true happiness, true peace sa kinabuhi, di nimo kini makaplagan sa kanang paghihilawas nga illicit,
sa salapi, sa kanang pagkapopular nimo o imong mga kabtangan. No, they are not. They are not the source of true happiness and peace. Illicit sex, money, fame, wealth, etc. No. True happiness, true peace can only be experienced by a believer who is spiritual and continuing to reside diha sa operational divine sphere. Persistently, consistently, moving forward sa ang espirituhanon nga pagkinabuhi. Spiritual momentum, pagtubo nga espirituhanon. And that's how to live a winner believer's life. Na, mao ka na ang paagyon sa ni mo pagka kanang madinaugon ang kinabuhi. That is life beyond gnosis. Sabtagin ato ni padayon ugma. Kay tutok nagapunting kita nining atong title nga tun-anan, How to Find True Peace in Life. Magampo ta. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining laing matamis nga gayon sa among pagpahimulo sa kanimo. Ingon nga among Dios ug sa imong mga pulong. Dasiga kami kanunay o Dios sa among pagpadayon sa among spiritual momentum hangtod makabuot gayud namo ang espirituhanong pagkahamtong aron kami sinati gayud niya ng katakos sa pagkinabuhi, pagdawat sa mga panalangin, sa paghigugma, even gani sa among pagtagpo og mga suliran sa kinabuhi. Salamat niyang tanan pinagi sa among Bible study through the YouTube, through the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.